Sikop sa kapulisan ug sa PDEA ang gilang top 2 high-value individual sa probinsya. Human gikasa ang drug bypass operation dito sa Purok Sampaguita, Barangay Corunon, Santa Cruz, Davao del Sur, pasado las 8 sa gabi, Enero 13. Gilas kapulisan ang suspect nga si Joseph Lopez Maldan, hamtong ang panuigon o residente sa nasampit nga lugar. Sumala pa ni Police Major Christine Miranya, hepe sa Santa Cruz Municipal Police Station, dugay nang gihapa-hapaan sa kapulisan ang suspect. Matagal na clear na pinaproject. Tawa ng Diyos ko is nakuha natin sa kagabi. The operation was successful, no? Walang tutukan na nangyari whatsoever. So, we are happy, sir, to tell you, successful yung bypass operation po natin kagabi. Atol sa drug bypass operation, nakuha gikan sa suspect ang usa ka sachet sa gituang shabu, amoy bypass item, samtang laing dako nga sachet usab ang nakuha gikan sa iyang posisyon ug ang marked money nga usa ka libo ka pesos. Sa kinatibuk-an, mayabot ngadto sa 4.43 grams ang shabu nga nakuha. Diin gibanabana ang mukabat ngadto sa 69,450 pesos ang kantidad. Giproseso na sa Santa Cruz PNP ang kasong ipasaka ngadto sa korte batok sa suspect. Diin kasong pagsupak sa Republic Act 9165 ang atubangon niini. Sana itakulan natin ang droga kasi walang talagang panalo kung tayo ay gumagamit ng droga. Kung ikaw man ang pusher or ikaw man ang nagbebenta, there's really a point in time na ikaw ay mahuhuli. Target karon sa bagong hepes kapulisan nga makabot ang drug cleared municipality diin na Santa Cruz, dunay 18 ka mga barangay. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.